kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Matud pa sa atong Ginoo diha sa San Lucas Kapitulo 10, versikulo 16. Ang naminaw kaninyo, akong simbahan, naminaw usab kanako. Ang wala maminaw kaninyo, wala usab maminaw kanako. Mga igsuon, mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, ang tulumanon lamdag sa kahitasan niya usab, no? Ato dayong gikutlo ang San Lucas 10:16. Isip pagsugod sa lain natong segment karon sa maong tulumanon, haron gyud nga dili gyud mawala ba o ma-erase sa atong panguna-una nga ang tingog sa atong simbahan, tingog na sa atong Ginoong Hesukristo. Lamdag. O ngano na, kay basin, naaghapon ba sa atong hunahuna ba, kanang tawhanon ba, nga, dili man ta makasalig Veritas sa simbahan kay mga tao rago na, matud pa nimo ang mga sakop, mga kaparian, obispo, bisan pagali Santo Papa, matud pa nimo nga mga tao raman na, no? Masipyat, no? Si Pedro nasipyat, no? Si Judas nasipyat. Mao nga dili gyud ta makasalig sa simbahan. Bitaw gyud ta makasalig, pero ana ay naa kaniya ngano nga mosalig ta, no? Dili tungod sa iyang pagkatawhanon, no? Ako na yun ang giingon ninyo. Sa San Juan 14, no, katong namulong ang atong Ginoong Hesukristo nga, mangayo ako sa amahan ug laing manlalaban. Ato gining subli-sublion. Parang di yun mawala kay ang amahan sa kangit-ngit maningkamot gayud nga dili ni mo'y mo santop sa atong hunahuna kay lamdag man kahibaluman ang Yawa nga ang lamdag nga iya sa Dios
mao ni ang makaluwas, mao ni ang makatubos ka nato, ang pagpanalinghog nato sa iyang simbahan. Pero sa ato na laging gibalik-balik, magbantay ta kay ang yawa mangita og paagi nga dili nato mahimong lamdag ang simbahan. Unya sa ato nang giingon gamiton sa yawa ang weakness, ang kahuyangon sa tao. Kay naa diya sa Isaiah 55 versikulo 8 nga ang panghunahuna sa tao o ang panghunahuna sa Dios dili parehas. Natural kay ang tao dunay limitasyon samtang ang Dios way limitasyon. Mao na nga paningkamutan yun sa hari o amahan sa kangitngit nga katabunan ang maong kahayag sa simbahan. Mao nga iyag yung biklon, no, kung mahimo ang atong simbahan. Mao na nga para gyud ba nga dili gyud ta malimbungan aning kangitngit, mao nga musalig ta dili tungod sa tawhanong galamhan sa atong mga kaparian, kundi tungod sa espiritu sa kamatuuran nga anaa sa simbahan. Di ba? Katong giingon sa Ginoo, mangayo ako sa amahan ug laing manlalaban aron makig-uban kaninyo. Ngano man unsa may significance ana? Ang significance ana para nga kasaligan ang simbahan kung manudlo about faith and morals. Di ba wa ba mo kabantay ana mga tinahod nga tigpaminaw? Nga bisan sa pagkamasalaypon sa atong mga kauban sa simbahan, mapari man, maobispo man, mabisan manggali kardinal, bisan pagali Santo Papa, sa ilang pagkatawhanon mahimong mahuyang sila. Pero kung ato galing pamalandungan o paminahon ang mga pagtulunan kanang faith and morals, di ba? Dili kita kakitag kuha na kanang dautan. Naabagoy morality, naabagoy pagtulunan sa atong simbahan nga gitudluan tag pangawat. Naabagoy pagtulunan sa atong simbahan nga gitudluan ta nga magkuan ta kanang mga liwa ta. Naabagoy pagtulunan ang atong simbahan nga mangurakot ta o manghawa ta o manulis ta. Well, bisan pa sa pagkamahuyangon, no? Bisan pa nga ang atong mga lidere sa simbahan dili perpekto kay personally man sayop sila. Pero ngano, no, wa ba ta kabalo ana o ba ta kabantay ana? Ngano nga ang simbahan dili gayud kapanudlo og makapa-impyerno nato? Tungod kay ang iyang giya, nagiya kaniyang Espiritu Santo. Di ba sa Adlaw Pentekostes? Adlaw Pentekostes, napadala ang Espiritu Santo. Unya, dili ta mo salig sa simbahan. Tungod lang sa kangit-ngit na atong nakita diha. Niluhod na ba ta? Niingon na ba ta nga kangit-ngit na ang naa sa simbahan? No way. Atong gi-undermine ang Holy Spirit, ana, Espiritu Santo. Remember no sa atong pagtuong Kristiyano, unang napadayag nga klaro ang amahan diya sa daang kasabutan. Ikaduhang pagpadayag na klaro ang anak, amaw ang pulong nga ang atong Ginoong Hesukristo. Unya ang ikatulong pagpadayag mao ng Espiritu Santo. Mao niya ang Espiritu Santo karon bisan ang atong Ginoo tuwa na sa langit. Pero dili ta kinahanglan magduda sa simbahan. Dili kita magduda, kinahanglan musalig kita. Tungod kay ang iyang gagiyan niya, dili tao. Dios Espiritu Santo. Sumaw na mga tinahod gatig paminaw. Sumuna kinahanglan musalig ta kay kung dili nagali ta musalig sa iyang mga pagtulunan, but pasabot. Agihimo na nato atong kaugalingon nga mura na po Diyos. Kaya ang ato namang kaugalingon mo atong palabihon. Di naman ta maminaw sa simbahan. Yan naunsa naman aron San Lucas 10:16 na wad-a nagbili. Niingon siya nga to sa iyang simbahan, ang naminaw ninyo, naminaw sab kanako, ang wala minaw ninyo, wasab minaw kanako. So karon kung dili na ta maminaw sa simbahan sa iyang mga pagtulunan about faith and morals, no, para sa atong kaluwasan, abot pasabot mga igsuon. Wa na ta, dili na ta Kristohanon. Mahimong Kristohanon gihapon ta. Kay tungod kay sige tagsimba, nabunyagan ta, pero ang atong buhat
ang atong pagtuo dili na Kristiyano no sa tinuoray nga naman kay wa naman ta naminaw sa simbahan. Nga ang simbahan diri syuta mo man ni Kristo, mo man ni iyang lawas. Nya nag-ingon si San Pablo sa unang Timoteo 3:15, ang simbahan o ang iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nya unsa ang pagkahaligi sukaranan sa kamatuoran ug di na ta minaw. No, ang hato na murag mausob na ang nahimo ng haligig sukaranan sa kamatuoran ang hato ng kaugalingon. Nya narabay atong mga lideris po diya sa Katiling sama sa atong mga account ba na, senador ba na, congressman ba na. Muingon sila nga sila na ni husto ang simbahan na sayop. Nasama ra nga gihimo nila ilang kaugalingon nga mo nay nahaligi og sukaranan sa kamatuoran. Nabali na. Nawad ang nagbili ang unsay nahisulat sa Sagrada Escritura kung balaan kasulatan. So, mga tinahod ng ating paminaw, bantay ta, no? Kay ang Diyos, no? Kung ato kung nahunaon sa lohika ba, no? Sa maing pangisip, ang Diyos nga mahimo niya ang tanan, unya moingong ka nga, wa na minsahay sa Diyos diris kalibutan. Mura bagi, himo na to ba nga ang Diyos, dili niya mahimo ang pagparayag sa iyang will, no? Iyang kabubuton. Mahimo ba na nga kagamhanan niya? Kana lang adlaw nga atong gikinahanglan matag adlaw kay way adlaw wa mangyuhayag, wa may buntag. Oo, kana dili ba ta makahuna-hunaan na unsa kagamhanan ng Dios? Nga matud pa sa siyensya nga kanang adlaw kuno sunog. Kay wala kuno'y butang nga mo create siya, makamugna siya og kahayag kung walay sunog. Matag kahayag kuno resulta na sa sunog. Sama anang kandila, di ba? Sunog man na. Pero inig ut-ut anang masunog gabahin sa kandila mapalong po na. Nya kana atong mga lamparilla, no? Muhayag na kay na may masunog gabahin kanang combustible material. Pero inig kahilis anang combustible material mawala pod ang iyang kahayag, di ba? Di ba mapunder man ang kakuan. Mawala man sab kahayag ang kandila og mapupos na tong masunog gabahin. Nya kana po atong mga invento nga suga sama sa fluorescent muhayag na pero inig kaut-ut atong filament bitawag ana kanang combustible material mawala na po diyang kahayag mapunder sa ato pa matag kahayag na isunog nagkaron kanang adlaw sige ra man gahayag unsa man ka dako nga bahin kuno anang adlaw nganong wa man gyud maut-ut kanang iyang masunog nga bahin kanang combustible material. Nga naman, wa manggali makibrahi ang iyang kahayag. Nga unta kung dugay na ng sunuga, nga namang wa manghapon mawala ang iyang kainit. Maura manghapon kakusga. Sumaw na nga milagro. O manggali ang uban ni adto mga pagano ang gihimo nilang Dios kanang adlaw. Ang binuhat naman mo ilang gihimo ang adlaw. Kaya di man lang makita ang Dios. Ang adlaw naman, bisag suaw. No? O mo na ang adlaw mo ilang gihimong Dios. Pero nasayop mo ginahanglan kurihian kay ang Dios mautong gabuhat sa adlaw. Sa san dili ng adlaw. Okay. Mao po na bantayanan po nato no sa tong pagtuo kay usahay ang butang na mo. Ngamoy atong nakita, mo na himo na tong Dios. O na kita galing Katoliko pasanginlan po ta. Kaya nato kunong mga imahin ko no, mo na gihimo na tong Dios. Pero bantay ta kay pamaagi po nas demonyo nga lubugon po ang insaktong pagtulunan himuon jung sayop kay na sa Isaiah 5:20 nga moabot ang panahon nga ang insaktong nga pagtulunan himuong sayop. Pero dili gyud mahitabo nga ang simbahan nga tinuod magkatudlo og sayop. Nga naman. Kay Espiritu Santo gyud mo gagiya no panangli tunay mo ingon nga Katoliko dili man ang katuhuan nga naman. Tungod kay kana palang ribulto, larawan, pagkaklaro anas Biblia ang gidili na Exodo 20 bersikulo 4 ngadto 5. Na unsa may lamdag ana sa Katoliko. Dili tanang larawan ribulto gidili sa Biblia. Actually, wala idili sa Dios ang paghimog ribulto sa insakto nga tumong. Insakto nga tinguha sa paghimo niini kay kanang kaalam gali sa pagkulit paghimo og bisan unsang butang kaalam na gikan sa Dios dili na kaalam gikan sa demonyo no nasa kung wa ko malimot Exodo 35 basahan ko ng Book of Exodus
kung naay mabasa diha nga gadili ang Dios og imahen, diha pod mabasa nga ang Dios mao'y naghatag sa tao sa kaalam sa paghimo o sa pagkulit mo paghimog larawan. Mo na kung moingon ka nga kung gidili gyud ang pagkulit ngano man nga kanang kaalama gikan man na sa Dios. Ay di ay ingon ani ra iyang butpusabot. Dili gyud actually dautan ang paghimog larawan o ribulto, no? Sa insakto nga tumong o insakto nga gamit. Ang dautan lang kuno sa paghimog larawan kung ipakadiyos. Kato ba akong giingon ninyo kaganina? Samaan ang adlaw. Kanang adlaw, buhat na sa Dios. Oh. Wala mo ingon ang Dios nga tungod kay milagro man na kay tanawa, hayag, sunog, walay undang-undang, wa gali mo kibrahi og kahayag. Sige rang kuan ang volumes kahayag mo ra gihapon niinit pa gali noon, di ba? Oh, di ba kanang adlaw milagro unya kay ang mga tao ingon sila asa guning Dios di man makita akini na lang adlaw mo yatong himuong Dios mo na sa history nga kanang adlaw na ay mga tao nga ang adlaw mo ilang himong Dios mo na gani nagali sila kasaulugan nga gitunong pug Disyembre 25 mo manggali nga kitang mga Kristohanong Katoliko ilatang akusahan nga nag-celebrate kuno tagpagano nga kasaulugan kay Disyembre 25 pod kanang adlaw natawhan si Ginoo. Dili na mao. Kay ang nakapapagano sa pagano dili ang pag-celebrate sa adlaw ang Disyembre 25 kay kanang adlaw nga Disyembre 25 dili na iyas pagano, dili na iyas demonyo. Iya na sa Dios kay walay adlaw nga dili binuhat sa Dios. So kung tanang adlaw binuhat sa Dios, apil na ng Disyembre 25. Gigamit lang nas mga pagano sa ilang pag-celebrate sa dili mao nga celebration katong gano nga nagtuo sila nga ang adlaw mo na kunoy Dios nila nasayop sila mao na nga ang Kristiyanong Katoliko giilisan na ang maong kasaulugan diha gyud gitunong sa Disyembre 25 para mailisan unta ang pinaganong kasaulugan ni anang Disyembre 25 og nilampos gyud ang simbahan ngano man napabagoy pagano nga mag-celebrate ron og Disyembre 25 pahinungod sa Dios nga adlaw wala na. Kahit kanan, kitaron kung mag-celebrate ta og Disyembre 25, pahinungod yun sa tinuod nga adlaw. Di ba nasa Biblia, daang kasabutan nga si Kristo sa san. Siya ang san nga gipaabot, ang tinuod nga kahayag, mao na nga atong nailisdan ang pagano nga kasaulugan niya ng Disyembre 25 mo na kitang mga Kristohanong Katoliko. Milampos ta nga nailisan ang kasaulugang pagano niya ng Disyembre 25, nailisdan na itong Kristohanon. Nga naman kaya ang adlaw na tawhan sa atong Ginoo maogi atong gisaulog nga ng adlaw. Sumuna mga tinahod nga tigpaminaw bantay ta no kay naapa no atong bantayan kay usas sa pamaagi ron sa demonyo nga ang simbahan dili gyud maoy tuhuan sa tao. Kay hibalo man siya nga kung mutuo gali ang tao sa simbahan, but pasabot, dili siya mulampos iyang tinguha nga kita malayo ta sa Dios. Kinahanglan mangita siya paagi. Unya, naay pang gamiton niyang tao. Nya mga maing laki ra ba? Sample, tagaan mo na akong example. Murag, di man siguro mayo hisgutag ngalan. Di lang kumuhisgot siguro ngalan, no? Na ay mga inilang atheist dito sa Amerika nga manggiitan kayo, di lang nakuisgutan ngalan. Mga duha, tulo na ka mga banggiitang atheist. Ug nagtuo ko nga kanang mga atheist dili mo tuog Dios. Gipanggamit na sa haris kangit-ngit kay maayo kaayo mo himo og mga argumento. Nga kung Kristiyano ka alang-alang ka sa imong pagtuong Kristiyano, mura kag malupig ug magdebate. Nabitaw mga debate nga mo atubang Kristohanon. Unya mura bag mauwawan ang atong pagtuong anuman. Kay dili dili nila mabuntog ang mga argumento sa atheist. Mo na nga inigtan-aw sa debate kay mura man og nidaog ang atheist. O nang nidaghan po ang mga atheist. Nangisi ding hawa, salamat. Lampus ko. Pero dili po sa tanang higayon. Kaya na po ko'y nakita ang mga debate dito sa US nga mga magbanggiitan pong mga Kristohanon, maprotestante man o dili, nga maayo po nila pagkadipinsa ang pagtuo nga dunay Diyos. Mauna nga mapili po lang itis, pero dili lagi sa tanang debate, tanaw na to, murag kuhan, Kristiyano manidaog, sahay ang itis. Kaya dipindi man guna sa abilidad sa naghimog argumento. Parehas lang ko na mga abogado na to sa korte. Magdepende sa kamayng laki sa abogado, di ba?
Di ba? Bisag naagali mga kaso, bisag apiki unta, pero kay may laking abogado, daog. Di ba? So muna nga bantayan na to nga bantay ta kay bisag kinsa gali atong paminahon, pero ang ako yung guide ninyo, no? Ang ako yung para di ta masipyat, salig lang gyud ta sa simbahan nga original, no? Ang simbahan nga nasugdan ni Kristo ni adtong unang siglo nga nagpadayon hangtod karon, sigurado jud ko ana makasalig gyud ta. Kung naagali mo ingon nga para sa anong uban nga tinuod man na nga kanang Katoliko sa sinugdanan mao gyud na ang tinuod. Pero nawala na ang iyang pagkatinuod. Bantay mo ana kay sounds beautiful teaching. Sounds murag babae nga matahom kay mayon ka nga Katoliko tinuod pero nawala ang iyang pagkatinuod. So adto na punta sa laing tinuod na bantay ta na. Ang kuan ana sipyat ana tungod kay kung mutuo ta ana, mo convince ta anang tinuoan na sa ato pa kadtong gisugdan dahil ni Kristo nawala. Dili di ay lig-on. Naunsa mang mga bersikulo haron sa Biblia ang makuan na to, mapawalay bili na to kung mutuo ta anang doktrina ha. Nga moingon sila no naaman jud koy pasugo magazine gali sa mga iglesia ni Kristo, nabasa na ko na nga moingon sila nga kining Katoliko kuno mao gyud ni sinugdanan tinuod nga gitukod ni Kristo. Pero nawala na kuno ang pagkatinuod kay nanudlo na mo kunog sayop. Nagkaroon kung mutuo ta ana, labi na di ta kahibalon sa ang pagtubag na ilang mga atake sa mas larawan. Ug unsa pa kay kanang larawan actually wala man na idili sa Ginoo basta dili lang ipakadiyos. Kay kung moingon kang gidili gyud daghang tekstos Biblia nga ang Dios mismo gapahimog larawan sama sa sample sa Exodo 25, 17 ngadto 22. Sa Numeros 21, 4:9, si Moises gisugo sa pagpahimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Pero gipakadiyos sa mga tao, nasuko na pud ang Dios gipaguba. Sa ato pa ang leksyon, dili daw tan ang larawan kung sakto ang gamit. Kay ang Dios may gapahimo ato. Pero sa dihang gipakadiyos na sa mga tao, naa sa 2:18-4 nasuko ang Dios gipaguba ra pud. Sumuna nga ang Katoliko nga pagtulunan husto. Dili daw tan ang larawan kung dili ipakadiyos. Kung ipakadiyos mo na dautan, kay naaman na sa Exodo 20 versikulo 3, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon larawan dayon gidili di kamuyukbo. Kung sumadahon, dautan di ay kung sinayupon o gamit ang larawan, kung himuong Dios. Pero kung sakto lang ang gamit, wala na idili sa Dios. Nya kay ang Katoliko wa man magtudlo nga kanang larawan Dios. Sa ito pa, dili na Diyos. Wa na gidili. Wa po'y mabasa sa Biblia ang larawan sa mga santos gidili na. Ang mabasa sa Biblia nga gidili, kadtong gipang Diyos sa mga tao. Gihimong Diyos sama sa larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth. Pero wa gyud tay mabasa sulod sa Biblia nga ang larawan ni Santa Maria, larawan ni San Vicente o guban pa mga santos, mga Diyos na. O di ba? Larawan, monumento ni Rizal sa atong plaza. Di ba dili na Diyos? Ang monumento ni Igsoon Felix Manalo sa sentral nila. Di ba naapon na sila yung monumento? Dili mo na Diyos. Kaya wala mong kuno na nila simbaha ingon nga Diyos. Kita lang, pasangin nila lang nila o pasangil nga walay katinuuran. Matinood lang na ilang pasangil kung naidoktrina ang Katoliko nga kanang ribulto Diyos. No? Pero wa gali doktrina ang Katoliko nga kanang ribulto Dios. So dili unta na akusahan nga Dios. Kay kanang Dios mo bitaw gisubli-subli kay dili tinuod Dios. No? Sama na yung kagpusil-pusil kay dili tinuod pusil, doktor kay dili tinuod doktor. Kana pong Dios gituhuan imong Dios nya dili tinuod Dios mo na Dios. Ya kay kanang larawan nato sa nato mga Katoliko wala man tutuluis mga pare nga Dios na. So dili na sa Dios, larawan lang na. Dili man tanang larawan Diyos, no? Mga tinahod nga digpaminaw. Sumuna nga bantay ta, kay dili gyud mahitabo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo masayop sa pagpanudlo. Ang tinuod, wala lang nila masabti, mga tinahod nga digpaminaw. Wala lang nila masabti. Mauna nga nakaingon silang sayop. Mauna nga natuman ang Isaiah 5:20 nga moabot ang panahon nga dunay mga tao nga ang sakto himuong sayop ug ang sayop himongin sakto. Banday ta na. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo lig-on. Dili mahitabong masayop. Mauna nga kinahanglan musalig ta. Kay kung dili nagalit ang musalig,
kana nagpusabot nga bisan kinsa na lang amoy atong saligan. Na di na ta mosalig sa simbahan gitukod ni Kristo. Subot pasabot, wa ta kabantay nga ang atong gisaligan ang ato ng kaugalingon. Di ba? Ang atong kaugalingon na may korek kay dili naman korektong simbahan nga matod pa ni Pablo haligi og sukuranan sa kamatuoran. Unya Mateo 18:17 ang simbahan mao ang final arbiter. O final arbiter. Unya karon kay di naman ta motuo sa simbahan nga final arbiter. Na kinsa na may final arbiter ang ato ng kaugalingon. Di nabali na hinoon. Di ba nabali na hinoon? Di kay wa naman tayo igong panahon no padayon ta ugma. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Mga kidagkuan sa atong simbahan. Ang inyong alagad, Silbert Adondoyano, Senior alias Veritas. Uban sa atong mga amigo sa technical side, Danny Luod o Taxi Lumba. Hangtod ugma pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.